Ang arka ni Noah makaigsunan nagrepresento sa grasya sa Dios. Libre unta to, wala to'y bayad. Pero daghang mga tao nga wala nagtagat makaigsunan. Muna karon makita nimo sa social media makaigsunan, daghan na kay magwali. Pero naapoy mga taong nagwali sa ilang interest, naapoy mga taong nagwali sa ilang simbahan tungod kay para nilang tinuod ang ilang reliyon o simbahan. Makaigsunan, wala na laing importanteng mensahe karong panahon na. Ang importanteng mensahe karong panahon na makaigsunan nga si Kristo dapat atong angkunon nga atong Ginoong manluluwas. Mangayo tag kapasayloan kay si Kristo ray makapasaylo sa atong sala. Ang manluluwas nato makaigsunan dili ang atong reliyon, dili ang atong mga pundok. Si Kristo ra gyud og wala nay lain. Kay si Kristo makaigsunan nagsakripisyo, namatay, gilubong gabanhaw para to sa tao. Dili to para sa reliyon, dili to para sa pundok. Ang kamatayon ni Kristo para sa